Ani kita karon iampo nato ang kaayuhan sa tanan. Kamong naglantaw ayo kini ninyog seryosuha kay kini katawanan lamang. Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Unang pagbasa. Saging, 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 saging. Panultihon sa mga managtiayon nga nagpuyo sa bukid, nga bahalag saging basta kuno labing ang tubag. Sana all mabuhi kung saging ray kaunon. Ang ikaduhang pagbasa. Iampo nato ang mga bana nga nanarbaho dito sa gawas sa nasod, pero ilang asawa diri sa Pilipinas nagbiga-biga gihuong ni pare ang tubag. Walay batasan nga pagkaasawa putli na sa sustinso para matagam. Ang ikatulong pagbasa. Iampo nato mga asawa nga nagproblema sa ilang mga bana, kay lagi kuno puwerteng palahuboga o kusog bagyod mangulata ang tubag. Angay ra na hiluan imong bana para matagam, masulbad imong problema. Ang ikaapat nga pagbasa. Iampo nato ang mga lalaki nga kung bulagan sa ilang mga uyab, dayon dayog ingon, kung imo kong bulagan maghikog ko ang tubag. Konsensya ray imo anaday. Ikalimang pagbasa. Iampo nato ang mga batan-on nga kung sugoon sa ilang mga ginikanan, dayon dayog balibad kay wala pa mabiktori sa dula nga Mobile Legend ang tubag. Angay ra na sila nga dili paganon. Ang ikaunom nga pagbasa. Iampo nato ang mga katawhan nga unta malamdagan ang ilang mga panguna-una nga magpabaksin na sila para mabalik og normal atong nasod ang tubag. Ikaw una mosunod ra minimo. Sayop, sayop, sayop. Aw, kayuhan ra ni naton tanan. Ikapito nga pagbasa. Iampo nato ang mga silingan nga mga libakira ug himantayon ang tubag. Ayaw pagbuhat og mga dautan ug dili mo magpabadlong para dili mulibakon sa inyong mga silingan. Po nato ang mga silingan nga kung manghatag nimo ilang bawion kung kamo magkabikil ang tubag. Ayaw kabalaka kay mahubagar na sa ilang lubot. Ampo nato ang mga katawhan nga kung manggawa sila-silahang panimalay, kumuadto sila sa lugar kung asa nga lugar, kinahanglan magsulob gayod sa face mask ang tubag. Ayaw kabalaka mananabtan kay daghan na silang kwarta ikamulta. Agampo kita sa labang makagagahom
nga unta kitang tanan magkahiusa kaya atong gobyerno nahutdan nagpundo para sa ayuda ang tuba. Ayaw kabalaka kay ang China andam musuporta. Unta kamong naglantaw niini nga video makaw na huna unta mog pindot nga anang pula nga naisulat nga subscribe kay wala na intaon kami pangpalit og binlod ang tuba. Ayaw pamugos nila kung wala sila ganahi sa atong video. Hello mga kabistag! Shoutout kay Jun Mukbang Vlog. Shoutout kay Sir RR Kasipol, solid supporters. Shoutout kay Janjan Alcuntin. Shoutout kay Sir Yayo Ricky Vlog. Shoutout kay Ivansar Algusar. Shoutout kay Rins Sinahon Jared Rins. Ayan. Shoutout kay Ma'am Girlin TV. Shoutout kay Kinit Lumabi. Shoutout kay anak si Ringyan ni Coconut 21 ang probinsyano Panirio GD. Ayan. Shoutout kay Ate Lumaino Jinilin. Ayan. Shoutout kay Okay, shout out kay Linmark Munkal sa Bayawan City, sa lahat-lahat ng taga Bayawan City ug sa mga igagaw nako sa Pagatban, Bayawan. Hi, hello niyo diha tanan. Sana nagustuhan niyo ang among video. DJ Jonah sa Gyno Remix. Inday Gamay. Shout out kay Inday Gamay. Shout out kay Danilo Ligaspi. Shout out sa mga Ogsimar family. Og shout out sa mga Alcuntin family. Shout out sa Sculptor family. Shout out sa ako mga igagaw Ogsimar family sa Kinabunturan, Davao. Og shout out sa akong mga igagaw sa Bogo City, sa akong mga igagaw Ogsimar family. Og sa taga Barili, lahat-lahat namong mga ka-relatives. Ayan guys, kung nagustuhan nyo po ang video namin, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads namin. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye!